Elisar Obrohilio. Nag-ingon si Ma'am Gwen na naihatod na package. Package ni siya sa Jollibee Box. Atong package nga niya nga ginapadala nga bisan sa abroad. Every 6 months siya gapadala og package dire. Una na pud karon package. Pero naalam ni siya ano ba balance sa delivery nga 2,000. Okay lang, sir. Pangalan niyo tatay kasi inyo man duha nakapangalan. Kira tay? Ha? Sige, pa-receive na mo. Inya na lang bayad. Ali diri tay. Sir, dali sir. Kamu lang duha receive kay sa inyo man nakapangalan. Saka lang na tayo. Surprise! Happy birthday! Sir, dungan mo birthday? Okay. Sige, dito ka tayo. Sir, dali, sir. Dira sa tapat ni tatay. Isa na lang ni ma'am, no, kay hapit-hapit man di ay. Belated happy birthday. 5 okay. Kani mo atay. Happy birthday. Imo karon jud imong birthday ka tay. Okay. Kabalo ka, padala na pud kani ma'am og lechon. Kabila na ni kaduha na. Ay, oo, pila naman ka karon? Wow. Sige. Unahon sa nakog basa ang para sa imo ataya, anak si ma'am. Dear Papang, happy 62nd birthday, Pang. We hope God will bless you good health and you will live for many years to come. Palangga kay ka sa imong anak, no? Thank you. Maabot man tag 100 ba? Pang, salamat kaayo sa pagmahal ug sa pagsuporta. Sakripisyo nimo para sa ako ang mga anak. Pang, ingatan mo palagi ang iyong katawan. Words cannot express how blessed and lucky we are. I love you so much, Papang, and I miss you so much. Nandito lang ako lagi, Pang, para sa'yo. Ang nagapangga, Wendy, all the way from Singapore. Si Ma'am Wendy, nga walay paglubad ang pagmahal sa imuha, no? Sige, message sa para kay Ma'am Wen. Unsay maistulti nimo sa imong anak, tay? Thank you. Kaya mo yatag. Bigla lang ko. Ay, maminti na lang eh. Ay, grabe no. Maswerte kaayo ka tay no sa imong anak. Okay, malaman na. Mm. Magwangan man ako na. Na Terry ay naman lagi ta. Sige lang, okay ra mo hilak basta luha sa kalipay, no? Okay. Sige, maora to. Okay, so napod message si ma'am para sa iyang gwapong bana. Ana siya der pa, happy 45th birthday. Pa, sorry dahil late na birthday celebration mo. Pa, manghinaot ko na malipayon ka, pinaagi ani, bisan pa man wala ko diha. Kay na ako sa layo. Iampo nako sa labang makagagahom, nahatagan kag maayong panglawas sa kanunay. Giyahan ka sa matag adlaw-adlaw. Pa, dili magpasagad sa kaugalingon ug manghinaot ko nahatagan kag daghan pang birthday sa Ginoo. Pa, thank you so much for your patience, sacrifice, and unconditional love. Bisag permi sa puton imong partner. And I hope next birthday niyo ni Papa, kasama niyo na ako. Wow. I love you today, tomorrow, and forever. Miss you so much, pa. Ikan sa imong guwapang asawa sa Singapore. Okay, sir. Salamat. Masaya rin ako hindi ko ako. Wala akong masabi. Yan lang. Salamat. I love you so much. Wala ka pala dito nag-stay, sir? Pag-uwi ako si Bo. Huloon. Next year. Palagi mo ko na punta dito. Okay, so happy ngayon sa pinadala ni ma'am? I'm so happy. Uy, ikaw tay? Happy. Thank you. Happy. Sige.
Mag-blow muna tayo ng candle para kumpleto ang birthday. Sir, awakan mo muna, sir. May sabay kayo ni Papa mag-blow. Kanta tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Tay, kami rin yung dating nag-surprise sa'yo dito, no? Hindi mo na naalala? Oo. Ha? Opo. Hindi mo na ako nakilala? Hindi na. Okay. Happy kami ngayon na nakabalik kami dito at naipaabot namin sa inyo ang pagmamahal ni Ma'am Wendy. Okay. Happy birthday sa inyong dalawa, sir. Okay, last message para kay Ma'am. Yan na lahat. Thank you, anak. Parang bigla. Speechless si sir. Surprise mo. Hindi mo pala alam, sir. Akala ko alam mo. Surprise yan yun. Okay. Sige, salamat po. Happy birthday sa inyong dalawa. Baboy ni walang iyaw. Nanay Nanay surprise. Lechon na rin. Ayaw na maghago tayo, no? Magluto. Surprise yan. Okay, salamat. Happy birthday.